chapter 1. First Samuel chapter 1, verse 19 to 22. First Samuel chapter 1, verses 19 to 22. Nana bata, manindog ta mga ison. Let's all stand. First Samuel chapter 1, verses 19 to 22. So, Bisaya niya akong Bible muksanim. So, sa pagkasunod nga adlaw si Elkana ug ang iyang pamilya sayo nga mibangon ug misimba sa Ginoo. Unya na mauli sila sa ilang balay didto sa Rama ug nakighilawas si Elkana kang Hana ug ang Ginoo naluoy kang Hana. Sa pag-abot sa hustong panahon nanamkon siya ug nanganak og batang lalaki. Nga ginganlan niyag Samuel kay kining bataa iyang gipangayo sa Ginoo. Unya si Elkana og ang tibuok niyang panimalay miadto na usab sa templo aron paghalad ngadto sa Ginoo sa tinuig nga paghalad or nga halad og sa pagtuman sa iyang saad. Verse 22, si Hana wala mo kuyog kanila kay giingnan man siya sa iyang bana, inig kalutas na sa bata, dadon ko siya og ihalad sa Ginoo ug magpabilin siya dito sa tibuok niyang kinabuhi. Atong usbog basa ng ikaduha nga line sa verse 22. Dadon ko siya ug ihalad sa Ginoo ug magpabilin siya dito sa tibuok niyang kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, thank you so much Lord nga this evening, oh God, na impact ang imong kinabuhi sa ang imong mga pulong sa among kinabuhi, Ginoo. And thank you that this evening we will understand the purpose, oh God, nganong natawo kami, aning kinabuhi, Ginoo. Thank you, Lord, that no weapons of the enemy shall prosper. And thank you that the name of Jesus be lifted up in this place. And thank you, Lord, nga bisag unsay buhaton sa yawa, di gyud siya mudaog kay ikaw ang among defender, Ginoo. Ikaw ang amo, o Diyos, nga tigpanalipod. Thank you, Lord, nga ang among protector, ang among healer, ang among provider sa among gikinahanglan, maoy magtagbo usab namo sa espirituhanong kauhaw, kagutom, ni ining kagabihon. Salamat, Lord, nga ang tanan nga maabot ani nga mensahe, mapanalanginan gayud. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Manglingkod ta, buhi isa ang imong Bible, palakpaki ang Diyos. Hallelujah. Praise God. So, after sa tong service no, natay snacks. Wala, praise God. Yes! Yan na, no? So, may gabi na tong tanan. Since ang ato nga projector guba man, so wala tay kuan diha karon. But anyways, klaro kay ning pulong sa Ginoo. Mo follow ra ka mo sanim kay Bisaya man eh. Sorry kayo. Okay, so this evening ang atong pagaisgutan giulon sa our topic is all about a life dedicated to the Lord. Life dedicated to the Lord. Kinabuhi nga nahalad na sa Ginoo. The word dedicated or kanang dedication, it means nga dili na ikaw ang tagya. No? When we dedicate our child, si Gisea, we acknowledge that God is the owner of her life. Dili na kami. So, inyo na karong ihatag sa Ginoo. So, dili na kamoy mangusog og ayo para sa mga anak si Lord na ha. Okay. So, life dedicated to the Lord. Muna itong hisgutan karon. Sa pagsulod nimo sa kinabuhing Kristohanon, gidawat nimo si Jesus Christ as your Lord and personal Savior and King. Tama? Nisulod ka anang kinabuhing Kristohanon. Ana nga time, gidedicate nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo. So it means nga, siya na yung manag-iyas imong kinabuhi og dili ikaw. Wa ba ka naglibog og nganong gabuot-buot, ragyapon ka sa imong kaugalingon, nga ang imong kinabuhi nahalad naman unta sa Ginoo. Nadedicate naman unta ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Wa ba ka naglibog nganong ikaw ragyapoy gabuot-buot, it means wala kay kakasabot unsa nang dedication. So when we say dedication, appeal na ana ang gitawag nato commitment, strong commitment.
if you are totally dedicated to that person, you have a very strong commitment to him. Ligon kayo na siya nga commitment. Di na madala og baha, di na madala og bagyo, di na madala og Ewa ko kasimba, pastor, kay ni ulan, may noon pod. Okay, rag imong balay ito dito sa Asab Dapit, atong unahan. Imong balay, tapad na sa church. Ewa ko kasimba, pastor, kay ni ulan. Og magsigig ulan, wa na dyo kay simba. Hello? So, naara diha dapit, oh. Atura dapit, malakaw ro pa dong ani. Di na mo biyahe. Nya, mayon gyapong nag-ulan. So, og committed, dedicated na ka, sigurado na nga nakabutas ka, gaandam kag butas para sa ulan. No? Kay na-dedicate naman nimo. Now listen to this. Si Samuel, anak siya ni Hana, ato ning gidiscuss ni Agi. And here comes Elkanah na siya 2 wives. Si Penina og si Hana. And si Penina na yung mga anak, si Hana wala. And then this Hana, noble kayo nga karakter, she went to the temple and prayed. And she said, God, please have mercy on me. Kung tagaan ko nimog anak, tubagon nimo nga akong pag-ampo, ako gyud siyang ihalad nimo. Ako siyang ihatag nimo, ako siyang i-dedicate nimo. It means nga ikaw na magbuot sa akong kinabuhi. And we have this very demonic practice in this sa unang kapanahonan aning ato nga nasod. Nga naman, tungod kay ang magbuot sa kinabuhi sa mga anak ang mga ginikanan. Bisan ikaw nga anak, dili ka kapagustog pili kisa imong minyuan, kay ang ato mga ginikanan mo, magpili mo na karaan nga practice, tama? Dili na ang Diyos. Dili ikaw mismo, kundi ginikanan mo magbuot. And today we will understand the principle of dedication. Unsa ning ihalad nimo, i-dedicate nimo sa Ginoo, ang imong kinabuhi, ang imong property, ang imong money, ang imong i-dedicate nimo sa Ginoo, masabtan nimo nag-ayoron. That is why paminaw. So nag-adto siya sa templo, nag-pray siya, naghilak siya, and then Eli said, hubog, undang na og inom. And she said, I am not drunk. Wala ko nag-inom, bisag isog nga bino. Nihilak lang ko sa Ginoo sa akong mga kasubo og kabugat. And then Eli said, okay, arise. Pauli na kay hatag ni Lord ang tubag sa imong pagampo. Pagkasumad, niabot ang panahon, gitubag jud ni Lord ang prayer ni Hannah og nanamkon siya og batang lalaki, gipangalan niya Samuel. It means God hear our cry. It means God answered prayer. Or God gave. Si Lord mo'y naghatag. And kana nga bata, si Lord mo'y naghatag. Kanang nas imong bulsa, si Lord mo'y naghatag. Kanang nas imong tapad, si Lord mo'y naghatag. Kanang imong pananaw, si Lord mo'y naghatag. Imong pangdungog, si Lord mo'y naghatag. Imong kusog, si Lord mo'y naghatag. Ang imong tingog, si Lord mo'y naghatag. Naa ba kay imo? Wala. Ang tanan iya sa Ginoo. That is why angayan nga ato rapod nga i-dedicate ni Lord. It means iuli sa Ginoo, ipagamit sa Ginoo. And a very strong word nga atong madawat karon is in verse 22. It's time nga ang bata dalon na nila sa templo og tumano nilang saad nga ila jung ipagamit ang bata. Ilang ihatag ang bata sa Ginoo. In verse 22, Hannah. Si Hannah wala mikuyog kanila kay giingnan man siya sa iyang bana. Inikalutas na sa bata dadon ko siya og ihalad sa Ginoo. Magpabilin siya dito sa tibuok niyang kinabuhi. So dili pwede nga naay bata nga mahalad na sa Ginoo. Sa dako pa ta nga simbahan, gitawag na siya og kanang Christ hining. O niya or bunyag. No? Munang matablaw kag pangita sa Bible, sa guning ipangbunyagan dire. Di man gina makitaan. Because sa atong gisunod nig unsa ang proseso nga gihatag sa Ginoo. Ihalad gina. Munay term gyud ana, dili nang bunyag. Ang term gyud ana ihalad sa Ginoo, i-dedicate.
Kaya kanang bunyag, himuon na og maghinulsol na ang tawo. Mo man nahitabo sa Bible. So i-dedicate na. Kana nga mga papel, galamito na niya og eskwela siya, maabroad siya, or bisag unsa iyang anon, legal nga papel na sa iyaha nga magamit niya. Pero maghahisgot ka og kabahig pag honor sa Ginoo si Lord gyud. Di na madalag papel. Di na padala og di na madala og tanang mga tawo sa buol himuon nimong ninang og ninong. Di magsilbi. Nagkuan po ko. Ano man ning ilang ninong duha ra man ni kabuok ha? Ato isuwat tanan. Ano ning duha ra man ni? Sige lang. Hey, at least na witness. Ang gipangayar man na witness. Kay parang ma-honor nga tinuod ni plus ang number diha. Sec number. So mo na. And in verse 22 ningon, ang bata magpabili na sa presensya sa Ginoo hangtod sa hangtod. Ayaw mong daladalag, anak, dire bata, dire pabunyagan, kanang gitawag, og bunyag. Or sa ato, ihalad sa Ginoo. Unya, di ay ninyo ipaduol sa Ginoo, magdako na siyang dauton og ulo. Dauton og batasan, dauton og pagbati. Kay gidala nato sa Ginoo, gihalad sa gamay pa siyang bata. Pag abot na sa panahon, wala na nato siya patubuang magtubo diya sa Ginoo. Hoy, bilin ra ka kay magsaba karon sa simbahan. So pag mo yung kang nahalad na sa Ginoo, ayaw na siya og kuhaa, diha na siya ni Lord. Mag-alagad na sa Ginoo, magsimba na sa Ginoo. Ang ato usab nga kinabuhi, ato nang nahalad sa Ginoo, nadidikit na nato ni nga kinabuhi sa Ginoo. So magpadayon na ni nga naa sa Ginoo forever. Munay gingon sa verse 22, nga ang bata nagpabilin dito sa templo, magpabilin dito sa presensya sa Ginoo, hangtod na sa hangtod. Mao gani nga si Hana, wala siya mikuyog. Kay imagine ibilin na niya yung anak. Sige lang. Kasaad man tas Ginoo, at least gitagaan ako og anak sa Ginoo. Answered prayer. So iyang gihatag gayud sa Ginoo, wala na siya ni kuyo kay masakitan siya, inig talikod niya ang bata. Mama, ani na ko mama. Ang kuyo kuguli. Bata. Masakitan siya. Suwa siya ni kuyo. Gibili nila ang bata. And the Bible says ang bata may tubo. Nga naa ang gahom ang kaalam sa Dios, unya samtang nagtubo ang bata, ang tanan niyang isulti mahitabo. Nahimo siyang prophet, nahimo siyang tagdumala sa tibok nasod sa Israel, nahimo pagyud siyang maghuhukom, ug nahimo siya nga naglihok daw usa ka hari sulod sa nasod sa Israel kini si Samuel. That is why sultian kanako, ngano man nga atong ihalad ang atong kinabuhi sa Ginoo, nganong ihalad nato ang atong mga anak diha sa Ginoo, tungod kay ang tubag ana dunay pagtahod og kadlok sa Dios. Ug wa kay pagtahod ug wa kay kadlok sa Dios, dili nimo dal-on ang imong bata sa Ginoo. Kani atong wala pa ta sa Ginoo, unsa may atong ipangbutang sa atong mga bata parang di duolog demonyo. Demonyo. Kulintasan nato bisag unsa na gikulintas diri nga cross na poy gibakos nga bala do na gibutang porsilas nga pula. Ha? Napatay tahi sa mga sinina. Di ibutang nato siya sa balay ang iyang kuna ato pang pabitayan og mga pula nga mga panapton kay rong di duolog demonyo. Nya maglalis mo demonyo magawa sa inyong mga baba. Tama? Unya sa gawas sa itong balay, butangan na itong mga gahom-gahom, bitay-bitay tag mga ahos, bitay-bitay tag mga bukog. Way hinungdan. Ang pagkatinuod, kung gusto kang imong anak, dunay panalangin gikas Ginoo, mighty indalan siya sa future, madaugon siya, naa niya ang gahom sa Dios nga nanalipod, ihalad siya sa Ginoo. Ba't dili nato na mahimo? Kung wala ta kasabot unsa ning paghalad. Ang paghalad, it means ang Dios na mo'y manag-iya. Gibalhin nimo ang imong pangalan. I mean, kining butanga nakapangalan nimo, kung imo ning ihalad sa Ginoo, kanang butanga makapangalan na karon sa Ginoo. It means ang Ginoo na nanag-iya. Ang Dios na ba'y nanag-iya sa atong kinabuhi? Amen. Sel, okay ra kada Sel? Nga dagan-dagan ba taon si Sel? Sorry kaayo, wala na rescue sa mga batanon.
balik na po siya. Kuyugan na kog dagan. Naapa ba mo? Grabe kaayo ang Diyos. Nahalad ba nato itong kinabuhi sa Ginoo? Karon. Sultian ka nako, kining atong kinabuhi nga nahalad na sa Diyos. Kita nga mga ginikanan, gibuhat nato nga atong kinabuhi atong intrigar sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo, ihatag sa Ginoo, ihalad sa Ginoo, ipapanag-iya sa Diyos. Tungod kay doon natay kahadlok og pagtahod sa Ginoo. Amen? So unsay may tabo sa atong mga anak, ato pud silang dadon diha sa Ginoo. Unsay may tabo kung ang atong mga anak nadala na nato diha sa Ginoo. Niingon ang Psalms 112. Psalms 112 verses 1 and 2. It says, dayga ang Ginoo, bulahan ang tawo nga may kahadlok og pagtahod sa Ginoo, og malipayon nga motuman sa iyang mga sugo. Ato nang i-dedicate si wisdom, rain. Na may pangalan ing ana, wala na. Hangtod nga naabot ng bata adre, nanay nindot nga ngalan ning Lourdes. Hala, napidaghan pastor oy. Amen. So malipayon nga motuman. Ni anhi na sila, or ni anhi ta kay nagtuman ta sa balahod sa Ginoo. Ayag unda nga ang panagtigom, pagkalipay kamo, simbahang Diyos. Sumunang nagtumanta. Amen? Unsay may tabo sa atong mga anak, sa atong mga kaliwat. Verse 2. Ang mga anak sa taong matarong, mahimong gamhanan sa ilang yuta. Mabulahan gayod ang iyang mga kaliwat. Muna na kanindot. Di ba si Hana, dili kayo sila inila. Pero sa diyang gihalad niya ang iyang anak tungod kay si Hana o si Elkana, may kahadlok og pagtawad sa Dios, gihalad nila ang ilang anak, gibuhat nila ang ilang saad nga og matawag tagan sila anak ilang ihalad sa Ginoo. So ang nahitabo, Samuel became one of the mighty men in the land sa history. Nahimo si Samuel nga mighty man in the history of Israel, the nation Israel. Kala nila sa Ginoo. Nahimo siya nga prophet, nahimo siya nga judge, nahimo siya nga ruler. He acts as a king. Grabe si Samuel. So kanang atong ihalad atong kinabuhi sa Ginoo, doon na ibuhaton si Lord. Pero kung wa ka nakasabot sa imong paghalad, sa imong pagdedikar, sa imong kinabuhi, why mabuhat si Lord sa imong kinabuhi? Kanang moingon kang, Lord, I dedicated my life to you, but ikaw ra gyapon nagbuot sa imong kaugalingon. Ikaw ra gyapon mag-decision. Imo ra gyapon gusto mo masunod. Unsaon pagpamuhat ni Lord, ug dagkong mga butang sa imong kinabuhi nga ikaw ra man gyapon na nag-iya sa imong kaugalingon. Are you there? O dili lang na is kinabuhi. Doon na po'y nagdedikar sa ilang kabtangan ngadto sa Ginoo. They dedicated their wealth to God, their property to God. Who are they? Sapphira and Hananiah. Sapphira and Hananiah dedicated their wealth, their property. Oh Lord, we will sell this property. Amo ning ibaligya. And then, pila ang cost, pila ang amount, pila ang halin. We will offer it to you. We will give it back to you, Lord. But ilang gibuak ang ilahang dedication sa Ginoo. Sa dihang nahalin na ang yuta, Hananiah said, Sapphira, oh my goodness, 3 million. We will give 1,500,000 to Peter, to the Lord. And then we will keep the half. We will build our house and everything. Kasi nitabo, namatay sila. Nga naman, kadto nga wealth, ang property, wala pa nahalin, ilan ang gididikit nga ang halin ani, ilan ang gisaad, ilan ang gihaladaan ang halin. How come? Ngayon pang gilabtan. Amen? So dapat kung asa na siya na gitaga na adiha na paingon. Diha to yung mga naghatag og para sa buluhaton ng atong kalsada diha. Wala pa dyan ako ito na open. Gipang stepleran ra niya, gibutang na ako kay kuan man na, nang upat man na ka, wala? O upat ka
ice cream box. Oh, sudlan nag ice cream kani para sa kuan, kani para sa kuan, kani para sa kuan. Wa pa na ko to ipang-open, sa kay mga sud na ato. So, imong magtrabaho na ta ato na tong abihan. No? Ilan na tong nadidikit si Sapphira ug si Anania, they agree. Yes, we will give it back to God. Pero ilang gi-break ang ilang promise. Anania died, Sapphira died because they broke their promise to God. Broke. Ano na. Giguba nila. Ang ilang saad sa Diyos, ang ilang paghalad, ang ilang dedication sa Ginoo. So pag ang atong kinabuhi na dedicate na natos Ginoo, unya kita raga po'y magbuot-buot, delikado ta, disgrasya ta ani. Disgrasya gyud ta ani. And listen, in Daniel, ato ta sa Daniel chapter 5, in Daniel chapter 5, King Nebuchadnezzar attack Jerusalem, the southern kingdom, Judah. Napabata na minaw ta? Gisulong ni King Nebuchadnezzar ang kingdom sa Judah, sa Jerusalem. And what he did was gikuha niya ang tanan nga mga mapuslan, including the things of God in His temple. Katong mga panaksan, mga bowl, mga cups, and utensils sa temple. And katong nga mga bowl, katong nga mga panaksan, bowl, masaypan na mo taron ani. Salamat na kahinumdum ko. Say bowl, kanang bowl kay lingkuranan man magpagawas kasi imong kasuko na. Kanang bowl day tuod, mga panaksan siya, mga plato, mga all the utensils nga mga galamiton. Apil pa siguro ang mga table nga bulawan and katong mga cups, mga sudlanan. Like mga sitaw kana, sudlanag bino. Mga bulawan to tanan. Katong mga kupa, paminaw ha. All those things was dedicated to God in Jerusalem. So, King Nebuchadnezzar preserved those things. Wala niya pahilabde. Kay nahalad to sa Ginoo. Iya ra tong gitaguan, iya ra tong nga gikip. And here comes his son, Belteshazzar. Isunod niya paghari. And si Belteshazzar or si Belshazzar, naghimo siya bangkite. Kanya nagsayo-sayaw sila, nagsimba sa ilang Diyos. Party! Ga-party sila. And naa siya mga babae, mga concubines. Concubines. Concubines? Sana pag... Dagan siya babae. Maliban sa queen. And so nagparty sila, nangaon sila, and then happy kay sila, naghimog mga presentation, then grabe madaogon ang wake up, palakpakan na to ang Diyos. Wala ko nag-expect ing ato kadaghan. Grabe, kanang kayo ni, nabut na dito. Grabe si Lord. Napadyo yung mga bago. Tandog kayo sa prayer na. Kita mo ato na naghilak na tanan. So, ka-party ni si Belshazzar. And he said, oh, wait a minute. I remember nga ang akong tatay na ato'y daghan nga cups, bowls, and the katong gikan sa Judah sa temple. All those things. Dad adere and pang-unsay na hitabo. So ila dayong gipanguha tong mga utensils gikan sa templo sa Dios dito sa Juda nga gidalas Babylonia gikip ni Belshazzar, gikip ni Nebuchadnezzar, and then gikuha ni Belshazzar, unya gipang tagayan niya og bino, nobilino, sa palaen, Maria Clara,
Pastor, okay na, pastor, no? Di mo na bino. Bala mo diha. Oh, Maria Clara, tanduay, beer na beer. Tuba, nga gisagulag, Pepsi. Red, horse. Alang kita gaya niya. And Belshazzar, woo, cheers. Ting. Hatag niya sa iyahang mga babae. And all those things was dedicated to God. All those things belongs to God. Because it was dedicated to God. But gigamit niya, gipaimnan niya mga butangan na didikar sa Ginoo ngadto sa mga iyang mga kababayinan. And all of them, woo! And suddenly Belshazzar, nakakita siya dito sa wall. Many, tekel, ufarsin. Tulo. Many, tekel, ufarsin. And he said, wow, what does it mean? Wala siya nakasabot unsa tong kamot nga suddenly nagsiga nga nagsulat dito sa bungbong. Unya ang gisulat dito, many, ufarsin. Tekel, ufarsin. Siya kasabot. And confused kayo siya and he said, Daniel, come here. Sige, pasabot, anak. And Daniel said, Oh, King Belshazzar, inihap na ang imong kinabuhi, ang mga adlaw sa imong kinabuhi. O ang imong gingharian, bungkagon, bukon sa Ginoo. Tungaon niya. Maadto ni sa Medes o sa Persya. Naba mo diha? Kining atong kinabuhi magkabuak-buak sad ni. Magka-problema ang atong kinabuhi kung nahalad na nato sa Ginoo ato ragyapong gamiton sa mga pagpakasala. Nahalad na nato sa Ginoo gamiton gyapon nato sa garbo. Ingon sa verse 22. Daniel chapter 5 verse 22. It says, ikaw o Belshazzar, nga iyang anak, wala magmapaubsanon, bisag nasayod ka niining tanan. Nagpasigarbo ka hinoon, batok sa Ginoo sa langit, o gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo, aron tagayan nimo og bino sa imong pagpakig-inom, uban sa mga kadagkuan, nga mga asawa, og mga puyo-puyo. Gidayeg nimo ang Diyos nga bulawan, plata o bronze, puthaw, kahoy o bato, nga dili makadungog o makakita o mahibalo, apan wala mo hinoon pasidunggi ang Diyos nga mao'y naghatag kanimo kinabuhi sa imong pagkadato. Ang kamot nga imong nakita, misulat ni ining maong pulunga, gikan niya. Ang mga pulong mao kini mene. Tekel, parsin. Tulo ka buk, many. Tekel and parsin. Nga ang gipasabot mao kini ang ilang kahulugan, many. Giihap na sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari og naghinapos na kini. Teneneneng. Tekel, gitimbang ka og nakaplagan nga kulang kas gibugaton. Doon na ba'y gibugaton ni atong pagsimbas Ginooron? Doon na ba'y gibugaton ni atong paghalad sa Ginoo? Doon na ba'y gibugaton ng atong pag-ila, pagtahod, pagtuo, pagsalig sa Ginoo? Basing nanganira ta dire, wala ganin nato tagay kabugaton nga ang Dios may akong ikaatubang karon. Akong baso gamay ni akong buhok. Ha? Wala ra nato tagay kabugaton? Verse 28, Parsen. It says, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga Media o taga Persya. Verse 29, unya, mimando si Belshazzar nga bistihan si Daniel og harianong bisti og kwintasan og bulawan. Wa noon niya pasidunggi.
Wanon siya naghinulsol. Iya, hinoong gipasidunggan ra si Daniel. Wa maalamon gyud ka be. Dali ato ning pasidunggan maalamon. Wa siya naghinulsol. Ingon diha, mimando usab siya nga pahibaluon ang katawhan nga si Daniel mao ang ikatulong labing taas nga opisyal sa gingharian. Verse 30, niadto gayong gabihuna, gipatay si Belshazzar nga hari sa Babilonia og maoy mipuli kaniya ang hari nga si Dario nga taga Media nga 62 na ang panuigon. Patay si Belshazzar. So, please take it seriously. When we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, we believe in Jesus Christ. So we dedicated our life to God. So dili na imuha karon, iya na sa Dios. Kuhaig pagtulunan ang gihimo ni Belshazzar. These things belongs to God, but Belshazzar used it for his own pleasure. And many times it happens to us. Ang atong kinabuhi, it belongs to the Lord. Pero atong gigamit sa atong kaugalingon. Nakasabot ha? Hala, nangingisog na lagi si pastor. O relax na pastor. O sige, mahuman na taan eh. Gawas kang Samuel na ay Samson. This thing will happen if we break our commitment and dedication to the Lord. Samson. He said, wala patupihi si Samson. His life was dedicated to God. And the Spirit of the Lord is in him. That is why he did mga dagkong butang iyang nahimo mga igsoon. But tungod sa babae si Delilah, nga si Delilah, Samson forgot that his life was dedicated to God. It was broken. So nawad-an siya kusog, giputol ang iyang buhok, nawad-an na siya kusog, gigapos na siya, gilugit ang iyang mata. Ayaw kalimot nga atong kinabuhi na halad na nato sa Ginoo. Aron di ta magka-problema ani. Many times sige ra tag paminaw sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, praise God. Amen. Pero sa pagkatinuod lang, buot-buot ata sa atong kaugalingon. Sigurado ka nga ang imong desisyon, ang imong gihimo, nahimaya si Lord. Ing-ani kadako kayo nga delikado ang mahitabo sa atong kinabuhi. Ngano man, si Lord, gidisenyo niya ang atong kinabuhi parang mapuslan niya og ayo. Ihatagan tag kinabuhi sa Ginoo aron tayong gamiton. But nahugawan, we're cleansed by the blood of Jesus. Nahinluan ang atong kinabuhi tungod sa dugo ni Jesus kadtong time that we dedicated our life to God. We're cleansed. We are cleansed. God sanctifies us. He made us holy through the blood of Jesus Christ. Pero unsa atong gibuhat, naghugaw-hugaw ta. So it doesn't mean that you are a gold or a silver or a wood or a clay. It doesn't matter. Di ka gamiton sa Ginoo kung hugaw ka. So dapat balaan ka kay nahalad ka sa Ginoo. Amen? In 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. In a large house, sa usang kadakong balay, adunay nagkalanlaing plato, og mga panaksan ang uban plata, ang uban bulawan, ang uban kahoy, ang uban yuta. May alang sa espesyal nga higayon og may alang usab sa adlaw-adlawng paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga katuyuan, kay unsa? Kay gihalad naman siya sa Ginoo. Na-dedicate na ang atong kinabuhi sa Ginoo, gihalad man siya sa Ginoo aron unsa? Aron magbot-bot siyang kaugalingon, aron magpadayon sa pagpakasala, dili, aron kapuslan siya sa iyang agalon nga mao ang Ginoo, og siya andam sa tanang buhat nga maayo.
May dapat masabtan nato kanang giingon dihag nahalad na da sa Ginoo. Kadili lang ang bata. May dakong posibilidad nga mo inig-offer nato aning bata aron sa Ginoo. Kining ato ang Christ dining nga himuon. Lipay kayo ang Dios, abli ang gingarian sa langit. Grabe ang kalipay sa Ginoo dito. Uban na mga anghel nga nagdayeg. Unya galingi-lingi ang Ginoo nalipay siya sa bata samtang ang nas palibot. Naunsa naman ni sila oy. Ayo, napa mo diha? Sumapuslan ta niya nga naghatag sa maong kinabuhi. And sabtan ba nato? And that is why ang sugo ni Lord mo'y atong tumanan. This is the last scripture and si Rev na mag-dedication na ta. In Matthew chapter 19, Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Matthew chapter 19 verse 13 to 15. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus. Mamag papa, ang atong mga anak, ayo na ba mo? Dili nato na sila dadon sa religion. Dili nato na dadon ni pastor. Ato nang dadon sa Ginoo. Amen? Pariha ni Samuel, Samuel was not brought by his parents to the temple or to Eli, but he was brought to God. Amen? Gidala ang bata ngadto sa Ginoo. And diri sa ningon may pipila ka mga tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang pandungan sa iyang mga kamot ang ilang mga ulo og magampo alang kaniya. Mao ni atong himuon karon. Apan. Ngon siya ay apan. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Ha? Wala na ba mo'y nadunggang istorya nga mga, ay, anong inyong ipabunyagan diha? Nganong? Nga na. Pareha na aning atong gibasa karon. Nga ilang gidala sa Ginoo pero naay nang yaw-yaw. O ayaw ra pumugtagad. Kaya magtagad mo, muragwa patay kalahian nila. Okay? So, gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Pawa mo diyan, ano inyong ginadala mo ng mga bata adihas Ginoo? But in verse 14, si Jesus mingon, paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni. Kay angging harian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Allah, lamian ni mga bata, no? Dili ka maong, si Kisay, gabi akong gibakos. O niya, kabalo ka, o buna, ka nang nagpunit, nagkuha ko bakos. O niya, ningon sa, ayaw dadi, maguba na. Na? Ayaw dadi, kay maguba. Kadungog na si Rachel o si Moklisa. O si Mami. Kung nagpabadlong naman jud ka, nila pa na ka, dali. Nanggilag siya, ayaw dadi, ayaw lagi dadi. Ayaw, maguba jud na dadi, maguba na. Sumurag na luoy. Okay. Ang gitagaan siya tsaki, nahilom na siya. No? Hilom na. Inom na siya tsaki. Pagkataon-taon, hi daddy. Waka, naliang nalimot, oy. Hi daddy. Namia daddy, oy. Wala, naliang nalimot. Munang ningon ang Bible, ang gingharian sa Diyos, maadto sa mga taong sama aning bata. Dili magdumot. Kita, dugay na kayo nahitabo. Sigir ka po, kini ang angay ni mo. Sa Mingon, paduula ka na ko ang mga bata. Amen? Dadun dyan natos ginawa itong mga bata. Verse 15. Onya, gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo, onya, milakaw siya. So, nakatuman ta sugo sa Ginoo. Leviticus and the law said, ihatag ngadto sa Ginoo, ihalad ngadto sa Ginoo. That is why Jesus Christ, sa bata pas Jesus Christ, gidalag yun siya sa templo o gihalad sa Ginoo. And then, sa pag-30 na iyang edad, gibaptize siya. No? Nahitabo. So, dili lamang kay ang atong gobyerno nanginahanglan og papel.
Asa man eh? Di man eh. Okay. Dili. Labaw sa tanan sugo ni sa Ginoo. Og ato jud ning himuon mga igsoon. Let's close our eyes, let's bow our head in prayer. Father, in the name of Jesus, we just want to thank you, Lord. Sa dako kayo Ginoo nimo nga pagpamuhat sa among mga kinabuhi. And we know, Father God, nga wala mi mahimo o Diyos kung wala ka. So we thank you, God. Tonight, samtang kami o Diyos magbuhat sa imong gisugo kanamo. Ikaw amahan, mao'y mahimaya amahan namo. Thank you, Lord, for the life, Ginoo, sa kinabuhi ni Cecil, sa kinabuhi ni Andrew, o sa ilang mga anak, especially si Wisdom, Ginoo. Magtubo ni siya. Nga grabe kaayo ang imong pabor nga magaabot sa iyang kinabuhi. Nga dili lamang iyang inahan or amahan, igsuon mo imo protect niya. Kundili ikaw, tungod kay ikaw na may manag-iyas iyang kinabuhi, Ginoo. Thank you, Lord, nga nasabtan na mag-ayo, Diyos, unsa di ay ang mahimong hantungan, Ginoo. Kung among bukon ang among pagsahalad, pagpakigsaad kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat, Lord. Thank you. Bisan sa kinabuhi ni Reverend Beck, imong gipadala o imong gisugo nga magtugyan ni ining maong bata sa imong gamhanang mga kamot. Salamat, Lord, nga ang imong dihog, ang kaalam, o ang imong gahom, magauban kaniya sa kanunay. Bisan pa man, Lord, akong giampo ang mubarog karon nga mga ninong o ninang mahimo silang responsible sa matag adlaw sa tibok lang kinabuhi, dili nila kalimtan sa pag-ampo ang kinabuhi sa bata, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen and amen.